Maayong hapon, karong adlaw, Huwebes Santo, nagisgot kabahin sa katapusang panihapon ug ang paghugas ni Jesus sa tiil sa iyang mga apostoles. For your information, diha sa Last Supper, gitukod ni Kristo ang santos nga misa ug ang pagkapari. Diha gipakita nga si Kristo di ay ang labawng pari. So dili di ay mi dapat mo ingon akong pagkapari. No. Ug imposible pud hunahunaon usa ka pari nga hambugiro, arogante ug hawod ngadto sa uban kay nanatsoy rami, miambit rami sa pagkapari ni Kristo. Bisan kamong mga ginikanan diha, kanang inyong pagkaginikanan, miambit ra pud mo sa pagkaginikanan ni Kristo. Bisan kinsa diha nga leader, boss, miambit ra pud mo sa leadership ni Kristo. Mao nang imposible kaayo nga kita dapat maghawod-hawod ngadto sa uban. Munang ang modelo nga gihatag ni Kristo, ang paghugas niya sa tiil sa mga apostoles, usa sa pinakaubos nga trabaho sa iyang panahon. Very humiliating, very humbling. Diya gipakita maunay tinuod nga pagpangalagad, magpaubos, dili maghawod-hawod. Mga igsuon kung kaming mga pari na ay mga bikil ug inyo ming gisaway padayon, pero inyo pud unta ming iampo. Salamat kaayo sa pag-ampo.